Tungod sa kadangog sa daan o sa ka-delivery van nga puno og mga karne ang nalimbuad sa Cebu South Coastal Road bangay kansuhong sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Ang report ni Fimari Dumabok. Mihatod sa kahuod sa trapiko ang aksidente sa kadalanan pasado alas 7 ganihang buntag. Mibabag sa daan ang nalimbuad nga delivery van nga padungunta sa bagatang bahin sa lalawigan. Mato di Felipe Figurasyon nga napugos siya og brake dihang ni minor og kalit ang gisundan niyang motorsiklo nga mihatod na hinuon sa aksidente. Gisusi sa Traffic Police og sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon si Titoda kung nag-overloading ba ang van. Nay nila ni brake kalit motor ba nya akong gi brikan po nya di na makontrol kay danglog man kayo. Ibabag ang lubot. Tumba gid siya. 1,000 kapin rawan. Kanang natiskasaan kaganina kanang daan sa kansuhong medyo dangog yun na panahon sa ting-uwan. So manang ato lang ahog sa itong mga kigsuunan nga og panahon sa ting-uwan mo maintain lang sila sa gikusgon nga speed unya mo observe lang gid sa proper distance. Wala ra hinuon na kaangkon og kadaot ang driver ug ang pahinanti sa van. Apan nakasagid ang van og laing sakyanan. Gitabangan sa mga kawani sa City Toda o Bureau of Fire sa Talisay City ang pagpatindog sa sakyanan. Gipasiritan og tubig ang krudo diha sa daan nga gikan sa nalimbuad nga van aron wa nay dugang aksidente nga mahitabo. Uban ni Jun Sulon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.